Ano katawan diyan natin? Itawag nga mga kaanakan. Una ra man nimo. Ay, sumala, sumabasa man. Una ra man nimo. Ay ay. Sumala, Ay, sumala. sumala na gyud mabasa pero giunsa man nimo pagkabalo? Ang kanang giingon sa Roma kapitulo 8 kamo na. Sumala, sumabasa gani. Ay, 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 ba? Sumabasa. Ay, basa. Basa daw, basa daw. Try na to, try na to. Try na to. Okay, delikado, delikado man gud ni sila basa basa libro na pagkaman dito og sabot. Sige daw. Kada basahon. Balik ko ka na, bro, ang tulong di ba tingin. Awa pa rin sila, awa pa rin sila may utang. Oh, wag wag pagkakuan ba? Balik kita pa ko ang libro nga po ito nga kon. Okay, away. Sige daw, basa, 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 basa. Ah, basta sa tungkol. Roma 8, ka muna. Mao chunibi na ya. Dila, dila. Ah, nara. Basa daw. Ah, Roma 9:8. Oh. Sa ato pa ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak pinaagi sa sa pagkatao kundili ang pagaisipon nga iya sa nakaliwat mao kadtong anak sumala sa gisaad. Oh, gisaad man eh. Ako nang utal kasi gisaad. Ang ako pangutana ba katong yung propesiya ninyo ba kamo na? Mao gani ni nga propesiya. Ay, ayaw sa ayaw. Katawhan nga gisaad. It is a fallacy non sequitur. It does not follow. Nga naman kay imong gibasa, wa gyud naghihatag din na apil mo. Kano mag-ipa-ipadayon naman sa Roma Kapitulo 10, verso 14 to 15, madawat ang pagtuo pinaagi sa pagwali. Diba? Giwalihan nimo. Di ako. Ako mo walihi, ikaw na mo nagbasa. Oh, sige, kinsa may nagwali ani. Sino nagwali ani? Eh, ang pangutana nimo, giwalihan San nimo. Pablo. Oh, San Pablo. Oh. Kinsa may giwalihan niya mga Ang, Katoliko. ang taga Roma. Oh, naong nilawot eh. Roma man eh, Katoliko. Katoliko. Taga Roma. Kabalo ba ka nga San Pablo Katoliko? Kinsa may nag-ingon sa imo? Ah, kasi sayan. Ah, sige, basahin. Kay, basahin. Ay niya og naa ko'y mabasa. Sumala sa gingon Na si San Pablo Katoliko. Ay, sa nagayali. Kung naa ako'y mabasa, ingon ko sa kasaysayan ha. Alagi. Kung naa ako'y mabasa sa kasaysayan nga si San Pablo Katoliko, admitahon nimo nga kanang Seventh-day Adventist iya siya ba? Basa sa. Ay, usa. Basa sa. Lisod kayo ng muhatag ko og tawag ining ebidensya nga di ta magkasinabot na. Dapat magkasinabot ta. Magkasinabot ta. Kay oras oras i-present ako, kapilan ako ng present sa inyo, mabasa niyo pagka maabot mo di mo tuo. Basahin. Ayaw, ay, ayaw. Dawagon ako na siya kung na kay mabasa. Ah, okay, sige, sige. Oh, Sige, sige. na kay mabasa diya sa Biblia. Oh. Ah, di ba? So, bawi no. Di bawi no. Subot ipasabot, di siya kabarog. Oh, Kaya kung ibutan pa sa Biblia San Pablo Katoliko, ang kuno na pala ninyo. Sumala man sa Ayaw lagi, Biblia. ayaw lagi, ayaw ba? Sumala man sa Ayaw ba? Biblia. Ayaw, ayaw, ayaw ko pasakyaan na. Ayaw ko pasakyaan ng inyong kabuang, ang inyong tawag ining ka, usa na ba kanang Bible alone, Bible alone kay wa na sa Biblia. Okay, mangutana ko sa imo. Ingon nimo nga wala sa Biblia, Bible alone. Ano na na? Imo sa isa iba. Ay, nga nga na, na, na. Sumala Bible sa alone. imong ingon. Ano gi? Naa din ang Bible alone. Sumala sa imong Ay, ingon. tagay og Biblia. Ingon ka. Tagay kong sita sa Biblia. Na nanodlo si Kristo ng mga apostol nga Bible alone. Okay. Kung naa ako'y mabasa sa Biblia, pinagi sa pulong sa Dios, dawato nimo nga ang Roman Catholic usa ka bakak nga iglesia. Ang apostol sila susulti? Yes, sige. Si Kristo nagsulti. Ah, sige. Bible alone ha? Pulong sa Dios. Bible alone ha? Ayaw, ayaw, sa, wako na matang pulong sa Diyos. Bible alone. Unsa man ang pulong day? Dili sa Ayaw ba? Naay pulong sa dili Biblia. Sige, so dahil pulong na. Umo gani. Kung naa ako'y Biblia mabasa das si Kristo. Kristo Ayaw, ayaw lahi ang atawag ining question eh. Ayaw lahi ang question. Ang atong giskutan, Bible alone. Basahon nimo sa Biblia karon nga si Kristo nanudlo og Bible alone. Mo gani ako mong basa, kung mabasa Ayaw ba. lagi. Dili ta magbalik-balik. Ayaw lagi. Ikaw lang may nagsige. Nana may challenge. Ilihis, ilihis pa yung isyu. Eh, na, Kitagaan ko na mag-challenge ang basa. Wa man ko nang utang pulong sa Dios. Na may Ang challenge. ako pangutana simple kayo. Kato-kato ang challenge ba? Ang pangutana simple kayo. Oh. Pabasa ba sa Biblia, pulong ni Kristo, pulong sa mga apostol nga nanudlo silang Bible alone. Pabasa. Na ako'y challenge kay gisgutan man pulong ni Kristo ug na ako'y mabasa. Wa ko nang utang pulong bang Kristo. Ala. Biblia ba? Bible alone ba? Biblia gani. Unsa ni hindi? Dili ni pulong sa Dios? Wa ko nang utang pulong. Bible alone ba? Bible Pulong alone. ba ni sa Dios? Kasi Kini. sa kiniwa ng pulong sa Diyos. Clarification, pulong sa Dios dili. Kinsa nagsulti nimo nga pulong sa Dios na? Na di mo ka mutubag. Ay, ay sa lagi. Tubag Kinsa ba? nagsulti nimo nga pulong sa Dios? Clarification ba pulong ba Alagi sa ba? Dios? Di, kami nagtuo kami nga pulong sa Dios. Oh, Pero kinsa nagsulti nimo? Kinsa nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios? O sumala sa mabasa. Oo, oh, siya si Biblia mabasa. O lagi. Nga niingon si Kristo ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Ipadawat sa nako. Ipit ka. Okay. Ipadawat sa nako. Bay. Ang kuno nako, kapildi ko, ang Iglesia Katolika yasawa, kung mabasa nimo sa Biblia nga nanudlo ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. O lagi. Okay. Basa. Kadali lang, ako sa ipaklaro. Pag dili nimo mabasa, mangingilag ka. Di ba? Ipaklaro sa nako. Mangingilag ka. Moangkon ba ka nga kini pulong sa Dios? Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana bisag dili mabasa tuo mi nga sinulat nga pulong sa Dios. Pero Okay. wala na gitudlo ni Kristo. Okay. Niingon na ka kini pulong sa Dios, ha? Wala gitudlo Kristo lagi na unsa man taong ka. Niingon na gani ka. Sumala sa Niingon na gani ko nga pulong sa Dios sinulat. Di ba? Ingon O makikita gani, ko. o Oh, gani. sinulat. O karon. Basahon nimo na karon sa Biblia nga nisulti si Kristo kang mga apostol nga ang Biblia Ay, si Kristo lang. sinulat nga pulong sa Ayaw, Dios. ayaw, Ah, si ayaw. Kristo lang. Si Sige. Kristo lang. Sige, basa. Sumala sa kong pagsaysay nako kung naa ako'y mabasa nga ang pulong sa Dios. Kini pulong sa Dios yan ba? Pulong sa Dios kay Bible anon Dili ba? ba? Basa sa lagi una nga kanang Biblia lagi pulong sa Dios kay para muuyon ko nimo sa imong basahon. Ana na unsa na balik. Basaha una. Ni uyon na ka nga pulong sa Dios, iminyo ka basahon. Ni Oyon lagi kay sumas tudlo Wala, sa oy, Iglesia klaro, Katolika, klaro, di ba? klaro. Ni Oyon lagi kong sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika bisag dili mabasa. Balik-balik tayo. Ang ako wa ang tawag ining Ni Oyon na gidawat yung mga deal nga basahon nimo karon nga ang Biblia pulong sa Dios. Wala ni klaro ni. Kay Basa! ano? Wala ni klaro. Kay di ka basa. Kay kung mabasa pa ganina ra. Wala klaro. Ikaw may klaro. Ni uyon na ka nga kini pulong sa Dios niya karon ipabasa nimo sa Sinulat duha. ka ni, sinulat Unsa ka man ni. ka? Sinulat nga pulong sa O, Dios. gani. Eh, sa lagi ba? Sinulat nga pulong sa Dios. Nga naman kay naa may pulong sa Ayaw. Dios nga wa masuwat. Ayaw na, kay Oh. ngano, ningon na ka nga kini pulong sa Dios. Ang pangutana lang kay ngano, babasahon ko nimo ani. Dili ba? Unsa man Biblia ka? ba? Word Biblia ba? Biblia ba? Wa siya kasabot. Kasa mo awan po ay problema sa mo nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios. May problema na sa mo bisag di mabasa nito mi kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Na, Karon, karon. nito man mo nga ang Biblia pulong sa Dios, Oh. kinsa pa nagsulti ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Oh. So karon, muuyon na ka. Basa! No. Ayaw na ko. Basa! Sama sa gingon Di nimo. ba para man na nimo? Bisan man kayo mobasa. Balik ko na ko ha, Wala pa talaga kaming kayo- mga Katoliko, Oh. nito umi nga ang Biblia pulong sa Dios, bisag di na mabasa sa Biblia, kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Mo gani. Nito umi, karon, ikaw nito man ka nga ang Biblia pulong sa Dios, kinsa po'y nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios. Sumala lagi sa mabasa. O basa ha! Ang kuan Di challenge basaha lagi. Challenge ta, lagi. Basaha lagi. Nisulti ang Challenge nisulti sa ta. mga kasulatan. Nisulti. Challenge ta. Kani dawato gini nako. Challenge ta. Dawato nako. Dawato nako nga pildido ko. Ang Iglesia Katolika iya siyawa kung mabasa nimo Oh. na nanudlo si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Di. Di, Asa? Challenge kita. Pag di mo mabasa, dawato gini nako no. Challenge kita. Nalipong ka. Usulti sa ko. Di ba? Nalipong ba ka? Gidawat na gini nako. Ah, pagaliw ka sulti, dawat na nimo. Lain man kayo. Gauna-una man ka. Unahan ta ka daan kay Ikaw, ikaw makapadung. Ikaw man nag-ingon gaina. Lisod kayo maghata, mabasahon na ko kung ang challenge wa pa ng porma. Unsa man ka? Challenge sa man namo kaganina. Ang ulo, oy, wa pa ko nagsulti. Ah, sige, Ako sa challenge. akong challenge. Sige. Ganito ano makakinipulong sa Dios. Sinulat lagi. Oh, O kung gitudlo lagi sa Iglesia Katolika. Nya kamo di ba mamutuos tudlo sa Iglesia Katolika? Claim man na inyo. Di ba? Claim man na inyo. Kamo, makami nito on sa Biblia nga Claim man na pulong inyo. sa Dios tungod kay tudlo na sa Iglesia Katolika. Yes. Karon ingon ka, nituo po ka nga pulong na sa Dios. Nituo ka ba? Ikaw ba? Ah, sumala sa Ikaw mabasa. ba? Mabasa man Nituo ka nga ang Biblia pulong sa Dios kay sumala pa nimo sumala sa mabasa. Oh. Mao ni basahon nimo karon. So unsa may imong deal? Kung gani, kung akong mabasa si Wala. Kristo, ha? Si Kristo, nagsulti gid mismo, ang kini pulong sa Dios. Biblia. Oh, Oy, basa. Kung uyon ka nga, bakakon ka. Oh. Ingon siya nga ang Biblia pulong sa Dios basa. Dili, pulong. Pulong ang gisgutan dili Biblia. Unsa di ka? Ang gisgutan pulong sa Dios ba? Unsa ba na itong topic day, di ba Biblia? Dili oy. Ah, nalipong! Pulong sa Nalipong! Nalipong! Nalipong nawa! Ang nimo. Di ba nawa? Ay, pamina sa. Ang atong issue about Biblia. Mo na atong issue. Wala, di- Pero naabot pa ka sa spoken word. Ano ni? Ang atong gisgutan ang pulong sa Dios, mauning Biblia. Ah, basaha. Basaha na nga ang Biblia maunang pulong sa Dios. Ipayo, Basa. ipayo lang gid ako sa imo ha. Sige, basaha na gani kay para akong uyunan. Ah, tanawa ra gud. Ah, basa. Kay di ka basa. Naa gali ko'y mabasa. Ay, basa ka lagi. Mateo. Mateo. Ang problema lang kay kuya na Kinsa man na, kinsa man na nga Mateo, silingan ninyo mananggite. Alisan pod. Alisan pod. Kinsa man na? Pressure sa inyo. Kinsa man na ang Mateo? Eh, mura mura namang imong manghod. Side comment tayo, palusot tayo, Hindi, palusot ba? hindi man side comment. Gitagaan ta ka og tawag ining kanang bitawng pagtudlo bagong baga nga ayok ayok sayo na lang Bro, Mateo. bro, sino? Juan unsa na? Ang akong pangutana Imuha na sa imo, manghod? bro, ang tanong ko si mga ba? Mao yun baka nga ang kining Biblia pulong sa Dios. Sus, answered naman na. Ay, gitupag na naman ang kaana Oh, o yun ka dili. Gitupag ta kana ganina nga ni oyon ni Okay. mga Katoliko. Kay ni Paminaw, oyon paminaw, ka. paminaw. Ni oyon ni mga Katoliko nga kanang Biblia pulong sa Dios kay gitudlo sa Iglesia Katolika Na. bisan pag di mabasa litra por litra. Imuha man na. Karon, ako ama na. Ako ama na. Oh. Karon kanang imo. O naa may mabasa. Basa sa Biblia, kay mo makag na mabasa, Oh. basa sa Biblia nga nisulti si Kristo kang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Dili lagi mabasa ang Biblia. Ah! Pulong sa Dios. Paminaw ba? Ang gingon Ah, pulong sige, sa sige. Dios. Kanang gingon nga pulong sa Dios sinulat na og katong spoken word. Ay, sinulat. Sud Ah, basa, basa. Sugod. Kanang gingon nga pulong sa kanang gingon Sinulat sa man, Dios. pulong man. Kanang gingon nga pulong sa Dios. Sino ingon mga sinulat na? Basa. Basa. Mabuo na yung Biblia. Di basa lagi, basa. Basa na. Mateo 4 gali. Ah, basa na, sige na. Sige na, tanaw na tayo. San Mateo 4. Mateo 4. Tanaw na to, nga niingon nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay kung wa, bagako ni. Bagako ni. Sa Biblia. Bagako ni Isulat tawhanan pulong ni. sa Dios. Bagako ni. Laro sa Biblia, Biblia ang gikan. Biblia Ang pulong sa kay Dios. katawag ini. Palawat ako sa iya ha. Ilahan jud kay mo, Nga. usod kay mo mangilan ba? Ang Biblia pulong ba sa Dios? Isa yes. Iwan mabasa, yung nga ako'y mabasa. Dawato niya. Ingon mo Dili, siya dili, dili dili. ko dawato ko di mabasa. Dili, dili. Ah, lipat-lipat. Ah, sige, basahan na to. San Mateo 4 ito, nilipat-lipat. Ah, Ano man, it is a fallacy of accent. Dili tanang word nga pulong sa refer sa Biblia. Bantayan nimo na. Nga naman, kay diha sa Biblia na ay spoken word. Pag ingon ni Kristo, ang imong pulong kamaturan, libro na. Pataka raman ka. San Mateo 4, gidawat na nimo kanina. 4, Mas Mateo 4. Ah, di ka basa. Mateo 4. Di ka sa 4, 4, tanawan na to. Nabay giingon din nga Biblia pulong sa Dios. Ah, basa ko na to. Oo na liha. Basahon na to. 4, 4. Oh, basa ha. Ay, kung way mabasa, butbuton eh. Ah, mas butbuton. Yeah. Si Jesus mitubag ang kasulatan nagingon. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Kini mo man gisulat? Sumala sa mata. Patakala. Okay, palawag na ko sa imo ha. Kini mabasa ato diya sa kanang Wala. Biblia. Wala. Loya mo ni Sa Ginoo boy. dili. Loya. Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika, iya na sa Ginoo. Oh! Pero kinito man mo ana, di ba mo tuo sa Iglesia Katolika? Ito ang mo ana. Unsang sintas na po sa Karon. Biblia, kapitulo, Karon. bersikulo, na kanang Biblia, Isa, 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 isa. tulong na sa Diyos. Isa, isa. Balik-balik kita. Isa. Iduot na ka diha. Kay gidawat naman nimo nga ang mga sinulat diyan sa mga apostoles pulong sa Dios karon. Sinulat nga pulong sa Diyos. O lagi, Oo. kay gidawat naman nimo nagpasabot pa nga kini tinuod yun nga pulong sa Dios. Sinulat nga pulong sa supay sa tudlo sa Iglesia Katolika. Og nabasa. Sino nabasa? Sumala ka ni sa og nabasa. Wala may nabasa Sinulat diyan. sa gikan sa Dios karon, wala nabasa. Wala may nabasa diha. Na. Nahula ka nimo, di Wala nabasa. diyan. Gipangitaan Usbo na ko ha. Usbo na ko ha. Ipangitaan mo itong tagbabasa. Waka waka kahatag bisa karon. Paminaw ba? Paminaw ba? Karon muuyo na ka nga ang mga sinulat sa mga apostoles pulong sa Dios og nabasa. Tudlo man sa Iglesia Katolika. Ayaw sa lagi. Kay tudlo man sa Iglesia Katolika mo nang nituon eh. Oo. Kapag hindi man mo sa Iglesia Katolika. Wala, wala. Supak man mo sa Iglesia Katolika, mga magsusupak man mo dagko. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na kanang inyong pagtuo nga ang Biblia pulong sa Dios gitudlo na sa mga apostol. Tanawa, tanawa, ingon siya nga way mabasa. Karon gidawat niya nga nay mabasa. Ako rin nalungkot. Gidawat na niya nga ang mga sinulat sa apostol pulong sa Dios. Ay, lagi, Uy, ay, ay ay, nabasa. lagi, lagi. Suma lagi sa tudlo sa Luya, Iglesia. oy. Ka, ikaw may makaluluoy. Kay nagtuo mi og utang, bisan pag di mabasa, as long as gitudlo sa Iglesia Katolika, uyon mi. O niya, naway nabasa. Karon, ikaw, Naway nabasa. oh, sasado. Ah, wag ka gibasa nimo. Di naman to Biblia. Pataka raman ka. Wa ka isog Biblia na ito. Pulong sa Dios. Ang atong subject Biblia, nalipong ka. Biblia kay nakaroon. Pulong sa Dios. Mangilad pa jud ka. Pauyon ka gani ka nga ang pulong sa Dios Biblia. ba? Fallacy of accent. Yes. No, no, no. Niuyon ka. Fallacy of accent. Fallacy of Ikaw, way accent. mabasa. No. Nya naway nabasa. It is a fallacy of accent. Sabot ko si fallacy of accent. Dili matawag pala sing ano man namin mabasa. Kayo di pa sa fallacy. Kabalo kabalo ko si Oo, si palasi. palasi. Pero dili matawag O si fallacy. Di ano man, ay mabasa. I-define usa ng fallacy. Unsa day ka? Be, kasabot man ka. I-define what is fallacy. Klaro kayo lagi, bro. Ay, Ano man? i-define ba? I-define unsa ng fallacy. Eh, ikaw may nagatog fallacy. Sige, makatawag ingon nga, ang kasabot ko ana. Oh. Para di ko magtuog ron nga mura kang tikoy, sa paggabi, good morning ka po isulti, i-define na unsa ng fallacy. Ikaw mag-define nga naman, ikaw may Dili, nagatog fallacy. kasabot man ka ka. Kasabot ko si Oh, unsay fallacy? Pero ang akong pagpasabot, Sige ba? sumala ka Unsa lagi ng fallacy? Fallacy Unsa? gani. Unsa man na? Fallacy gani. Dili gani siya porque dili maayo or something kana Sa gani. di mayo. Fallacy ba? Mali siya. Si mali. Ano kasulti mo? Dagan man klase fallacy, dili naman isa. Wala ba? Wa ko na ko pila ka fallacy Oh, na. tanawa. Ang ako pangutana unsa ng fallacy? Ikaw lagi mag Ihatag ang exact definition sa word fallacy. Ay bro, sino? Ikaw lagi maghatog fallacy. Ano man? Sa ako, isa fallacy dili mabasa. Murag pikoy, bisa gabi na. Good morning ka po isulti. Ay, Mao ni sundog-sundog. Ay, mabasa. Oh, sino mabasa? Ay, mabasa. Taam tagawag ka basa. Ituuhan niya, unya ay nabasa. Siya nabasa daw giyon nila nga sinulat nga pulong sa Dios ang pulong sa Uy, Dios. ay. Basa. Uy, ay. Ikaw may makaluluoy. Ibasa na Mateo 4:4. Wa may gimo niya Biblia. Nga naay pulong sa Dios, niak niya ni gidawat na nimo nga ang pulong sa Dios ida Gisulti na unsa man taong gani gisulti unya gisunod sa mga Wala, wala giwali gyud sa mga gisulat. apostoles. Pataka raman ka. Ano sa Ayaw. Pataka raman ka. Ayaw. Ayaw pataka ba kay makauwaw na siya 70 Adventist ra ba imong Magtapik gidala? ta, magtapik ta. Di ba? Magtapik 70 ta. Adventist ra ba imong gidala nya pagkaman dungagan na mo nakasulat. Magtapik ta. Wala na. Tanawa tong debate na mo tong niati Ay, alam mo na, alam ang mo mga na. Hudyo Kristiyano na. Kristiyano. Wa dyan, Allah. wa dyan. Ya, kwatro, kwatro. Ang kasulatan nag-ingon, Oh. dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unsa man ni written word or spoken word? Spoken word. Oh, Okay. Pag-abot sa mga Katawa, katawa. so mo di pasabot at Ah. pitido sa kanong abot-buton eh. Okay. Paluap, paluap. Pag-ihog, spoken word. Pag-abot sa mga apostoles, spoken gapon. Okay, giwali man sa mga apostoles, spoken gapon. Ano tanan di ang mga apostoles na kasulat? Di, sa kanila lang. Eh, sa lagi, Pag-asa sa lagi. akong pangutana. Ay, ngano? Eh, ngano? Kanang ding Ang apostol na Kristo sulat. spoken Ayaw man. lagi ba? Ay, Di, sa ang kanila lang. imong gibasihan Ah, wala. kanang St. Matthew Ay, sa chapter kanila. 4 verse 4. Lagi kay spoken Kaya ba? man, ah. Kanang imong gisulti St. Oh. Matthew chapter 4 verse 4 pag prueba nimo sa Biblia kuno. Oh, Karon spoken word man. nagpaso man ka. Oh. Kay ikaw gani mismo imong spoken word na. Wala kay. So dili sa written. Gipasa man Kung niya. dili sa gitawag og written, subod ipasabot kinsa nanudlo ninyo ron nga ang Biblia pulong sa Dios Oh. kanang written word. Karon ako ha. Baka sa wala. Ayaw pagban, ay pagsapaw og balang kuan. Question kayo no. Ako Diba? ba na question? Wala akong gingon. Sukol kaayo Ayaw ko sa ang lagi. argumento bisan Ayaw. tag way objection. Ayaw sa lagi. Ayaw sa lagi kay ano. Tagado man jud ako Kamuti gyud mo. palasi. Tagado man palasi. Si pala usa usa nga pala siya akong na-comment. Tagado ka ka mo gani nga. Unsa nga pala siya akong na-comment? Iboy palasi ka. Unsa nga pala siya akong na-comment? Ako isa ay wala. Di ba? Unsa nga pala siya akong na-comment? Daghan. Murag Daghan pikoy. palasi, daghan palasi. Kaysa gabi na good morning gyapon isulti ka wa kasabot. Boss ko na ko pumunta na. Boss ko na pumunta na. Mateo 4:4 si Kristo ispukin. Diyos ko sus kipataka naman taong ko. Hindi na pagkasulti ba? Na, wala. Pataka ra ba Wala taong ko dayon. Saint Matthew chapter 4 verse 4 gikot ni Kristo ang kasulatan. Spoken. Nga nisulti ang kasulatan nga ang tao mabuhi di lang kayo lamang sa tinapay kung dili pinaagi usab sa mga pulong nga isulti. Oh. Dili kay si Kristo ang spoken. O lagi, sunod karon. Kay katong gisulti ni Kristo gibuhat tungkol sa mga apostoles. O yun ka. Giwali nila ba? Wala nila. Oh. Oo niya. O karon, kay giwali man nila. Spoken gapon. Oh, siyempre kay tawag ko anak giwali man oral kita. Walay giritin. Oh, ulahin na. Ah, naay giritin wala. Ulahin na. Naay giritin wala. Ulahin na. Naa wala. Ulahin na. No sa man Tubali ko ulahin na. Na o wala. Ulahin na. Yes. Na. Ulahin. Oh, Ulahin gidawat na. na. Na karon, Naay giritin. unya karon, Naay giritin. unya kasi problema man mo na to topic. Ah, wala hakpa na. O ikaw may nahakbar, Ikaw ikaw baka na nga walay walay written, Di ba? spoken lang. Wala, imo ba yung spoken lang? Ah! Pasapag lang. Gibawi! Ingon siya, Pataka spoken lang. daw. Imo ba kung spoken lang? Karon, Wa karon. pagkunan yung Karon kay na may written. Usa sa napulo kasugo ayaw pagpamangkak makakulan niya. Okay, karon. Ingon ba kung spoken lang? May na, may na sa kanila. Ay, pataka. Ingon ka kay naay nasulat ulahi lang. Karon dawato naman nimo nga na dili written, dili lang spoken. Okay, siyempre kay Oh! naturalmente kanang kiingon nga tawag inang written word sa sinugdan dili na Biblia. Dili na Biblia. Og never nagtudlo, never nagtudlo ang Kristo kang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Wala problema nimo. Okay, ingon ka nga never mabasa. Ngano ano yung pagtulunan ingon mo nga pulong sa Dios, gila tubag. Mabasa. Mao ba tani tuod Ikaw sa man mabasa? na. Dili mabasa. Lagi Kay di man mabasa inyo kasi kasi nalipong ka ba? Kapilanan ako gusto Ah. dinito. Kami mga Katoliko, nagtuo mi ubos sa kabutan, Oh. o sa kapatulunan, bisan pag di mabasa, basta tudlo sa Iglesia Katolika, Sige. kuha na ko na. Paluwa, paluwa. Oh. Asa ang atong tuuhan? Ang dili mabasa o ang mabasa? Ang atong tuohan, ang mabasa nga pulong sa Dios o Okay. katong dili mabasa nga pulong sa Dios nga gitudlo sa Iglesia Katolika. Okay, asa mabasa sa Biblia, nga katong dili mabasa sa Biblia o gitudlo sa iglesia, mao to'y tuuhan. Ay, Basa, Dos bersikulo. Tesalonica Kapitulo 2, Oh, basa, versikulo 15. basa, Unsa basa. may gisulti sa Pablo? Basa. Ay, sa lagi, ay, Basa, basa. Memorize na lang ako. Ayaw ispokin. Memorize na lang ako. Basa. Dos Tesalonica. Basa. Sa Manawi. Sa Manawi. 2 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15. Imo ang pagtawag ni, Basa. ni San Pablo, kopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa Okay, paluwa pangutana. Wala pangutana. Katoliko, Roman Catholic ba na? Yes or no? Ah, historically speaking, yes. Basa. Ah, basa, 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 Roman basa. Catholic ha. History, history. Ah, History, history. Biblia atong gisutan. Oh, sige, history, history, history. Partida, partida, history. Partida, history. Dili man ang partida kay dili man ang partida kay tawag ining usa man lang sa pagpadaya kung sa tinuod. Ang kanang gitawag og partida kana nagtudlo ang butang Partida, ba? sige, history. Supak sa imong gitudlo. Partida, history. Anya, anya. History, partida. The New Book of Knowledge, Volume 16, page Primator. 287. Primator. Imprimatur. Imprimatur New na Book imo. of Knowledge. Imprimatur Dili gani. man las Katoliko. Ano? Saan man taong ka? Wala mo na yung Katoliko. Grolier. Tudlo na gud imo amigo. Wala mo ko na yung Katoliko. Grolier Encyclopedia. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Dili ni Iyas Katoliko. Wala ko nang ingon iyas Katoliko. Ay, sa Ay, klaro. pray pa mo na nako. Di magay ka mo tuo, ganing tawag. Wala lang ko nang ingon. Katoliko lang. Nangutana man ka nako, babasa ba? Asa man ang mabasa nga Katoliko na? Oh, basahon ako. I love you all, I love you. Mua, mua, mua. Okay, kini, reproductive copy lang ni sa tawag ini sa New Book of Knowledge. Yeah. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began na Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. The earliest written record of the church, the Roman Catholic Church, is the New Testament. Unsa man na? A collection of books composed by the apostles of Jesus or their disciples. So, kada din Bagong Testamento, katulad ng nasuwatan. Okay, pangutana. Ibasa man nimo na. Ako pangutana sa mo. Unsang tuiga na diha sa Biblia? Sa tuiga na sa Biblia? Sa tuiga, sa Biblia. Nakabasa ba ka na sa Biblia kanang imong gibasa karon? Sa sa Kanang gibasa nimo karon? Wala, wala. Sige, mental block na. Basi iurong siguro. Ikaw mga pangutana. Kanang imong gibasa karon ba nakabasa Ikaw ba na ka may, sa Biblia? ikaw na may, historically no, kung gibasa no. Wala, kini history man ko ng Biblia. Ako pangutana sa Sa imo. imo mga ebidensya sorry. Kanang unsa? Di na history ang Biblia. Kasi imong kay kay mo. Eh sumala, unsa man nila? Sa sitas. Takay ako sitas Biblia. Unsa na ba niya? Nga ang Biblia history. Unsa na ba niya? Sitas! Taga ikong sitas nga ang Biblia Ay, history. nako. Bawi na na kay Bible alone mga kasagaran mo. Wala. Ay nako. Atong may bawa na ang Biblia dili istorya. Dili istorya Biblia. Okay. Nag-ingon ba ko Balik ang isa. Biblia dili history? Oh, tanawa gibawi. Gibawi. Hindi. Ang Biblia para namong Katoliko na ay kasaysayan, Wala ko gani. na ay gitawag og mga bala, Ay nako ato na sa ay balik. gitawag og mga propesiya. Isa, isa, isa. Isa, balik ta, balik ta. Subot ipasabot, Balik ta. ang Biblia dili history. Balik ta. Kung Isa. dili, dili purely history. Oh, pero history. Ah, part. Ah! Part ka. Oh, katawa man ka. Okay, balik sa topic. Balik sa topic. Katawa man ka. Dili ako buhian ang topic. Katawa man ka. Pag ingon ganin akong Dili part, ako buti buhian ang pasabot, topic. dili complete. Kulang siya kaalam sa Isa, isa, isa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, I-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ San Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.